Napasakaan na og kaso ang duha ka lalaki ug usa ka babay nga nasikop sa Barangay Poblasyon, Toledo City. Human nga wala makadagan dihang mirunda ang kapulisan sa dakbayan sa Toledo sa Tigbakayan sa Kaka. Ang mga napusasan human nga naaktuhan sa kapulisan nga nagduwa og kaka. Ang duha ka lalaki nga pulos 29 ang pangidaron nga nagpuyo sa Barangay Ibo ug Barangay Captain Claudio nga sila si Jerry Villarosa Pahamutang ug Jimboy Librado Reyes. Nasikop usab ang kauban nga usa ka babay nga usa ka tricycle driver nga si Lia Talarion Garing, 48 ang edad, taga Kalibuhan 2, Barangay Ilihan, Toledo City. Nagatubang og kasong kalapasan sa Presidential Decree 1602 ang tulo ka mga sugarol. Gipresentar sab ang ebidensya nga nasakmit sa kapulisan ang 5 ka kaka nga anaa sa sudlanan. Itom nga sinina nga gigamit isip hapin og kwarta nga 2,430 pesos gipusta sa maong sugal. Matod ni Wilfredo Alarcon Jr., hipi sa Toledo City Police Station, dunay nanawag sa ilang buhatan og nireklamo sa kasaba sa mga taong nagtapok nga nagsigi og masyada sa derby nga kaka. Gihamagan dayon sa kapulisan ang dapit nga dunay gibanabanang napo ka mga taong nagsugal. Apan pag-abot sa kapulisan, nagalibwag og panagan, apan nadakpan ang tulo kay hinay nga managan. Dugang ni Alarcon, mahimurang magduwa og kaka apan walay pusta aron dili sila madakpan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.